Mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Ide. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Ide. Kini ako problema bahay ni sa ako inigugma nga akong gisaara nga pakaslan. O gano na problema ako ani no? Inanion ako pagsugod ang mga pangitabo. Hey, Pedro, yogi ko may kanta ko. Ang gugmang gibati ko. Ilarga kay bati ng ikan para ni sa akong mahal ba. Ilarga. Kana progido tada. Mo the best. Able dong. Ang gugmang gibati ko sa batanon pa kita, migamot sa panumduman ko, bisan sa kadugay na ang kalimot way gahom sa pagpukaning tanan. Kay ang gugmang nga gibati ko, mga kanimo lang. Unya kun daw maluoy na ikaw, ug nga dawaton mo ang gugma ko, anha ko day hibaw inga di ay gihigugma mo ako. Sa kaman diha, oy, Mama, taon, oy. Ang imong gikanta-kanta diha, no? Ug imo pa nang gipangita og pangasawunon. Oo, nabitaw to. Ha? Oo, ma. Malipay ang tami. Nay, papa nimo ay, gusto na kayong mukugos og bata nga iyang apo. Pero kay wama na, manok na lagi si Ay, kakugos. naon sa relax lang good. Di na to bahibong birahon ang panahon. Ato lang waton good, muabot ra lagi na. Ay, ngano man yung waton pa man na nga moabot man ka? Ay, mahimo man na, pero problema kayo mapantay budget. Ha? Sige ka lang igong way budget. Unya sa scatter, pero may na kay budget. Hindi ko kayo ba? Thrilling kayo ba? Paday. Kayo ba ni mong dukdukon? Ay, kalma lagi taon magod. Bida sa mama eh. Di bitaw nagpuntis. Kinsa way daling magbinyo taon. Di mo nakuntis og maminyo di ka dali-dali. Bida, dili man na parang ang minyo dili na dinali-dali. Awa kong katong nagminyo dali-dali. Unsay resulta? Nagmahay na. Hindi ay. Mahay. Di ba, Bay Pedro? Sulti. Bitaw ng salo. Oh, da. Tingog ka man diha. Ilom da Pedro. Iya, biskot. Uturusag kang way ayo. Wa Unsa kay ko- klaro. Nang salo, unsa goyo ay klaro yung taon. Oh. Kay na adi ay. Ha? Suma, pila na kababae nga miatras nimo kay wa kay klaro. Uy, sila mo ay klaro ng salon. Ngano ko taong ako may way klaro. Anan? Kanilan man ko. Kisa may dili mo atras nimo. Ha? Ngay kisa may dili nga naa naman ta kay babae nga imong gikapuyo sa inyo. Pero mi atras kay nahadlok. Mahadlok ka unsa. Nahadlok nga mabiyudag dali. Ngano ko taon. Oh, ang nanugot taon. Ang imo manggiingnan nga ang imong sakit koan cancer stage 11. Kisa may dili mahadlok ana. Ang uban diha stage 4 kutob. Ha? Unya ikaw stage 11 pa man nakakaimo. Ha? Imo mangilaron. Kuan ba makinang sa speed. Karon 16 siyang uyab. Ningita pag hindi siya 15. Ay. Dito. Style na niya ma. Style na sa niya. iyang mata. Oo. Nga nung nabot man ang stage 11 imong sakit, Pedro. Ang iyang uyab ba taga 7-Eleven bra. Ay, ayaw. Ilibin man sila kabuok. Sa 11. 11 lang po. Ako mabay ba, ilibin sila kabuok. Awa. Ha? Mm. Sa 11? 11 Babae lang. ni mo? Meron akong kapuyo, ha? Maoman to nakapasakit na ako, stage 1. Ya kayo, naminyo ko ikaduha, na stage 2 ko. Ha? Unya? Unya to? Naabot ang stage 11. Ang ilibin man sila kabuok. Bungot sa ito'y.
Ano sasad mong ide sa Lord? Ha? Ay, hanggaw ng anak nimo. Murag nalimot man na siya sa edad. Oh, kaya ano masad ko nga pugson manimo nga magminyo ang ugdili pa siya gusto? Ay, gusto ba niya? Ang problema kay wa ko sa budget. Na araman dyan na. Adi, huwag to ni mo na sa budget. Naunsa ka ba ya? Agbantahan lang gud. Makaapura lagi kita. Ay, makalagot man gunang anak nimo. Ha? Naong rin na ninguha na. Wala tayo mahim sa anak sa Lord. O gusto pagod unya niya, no? Gusto pagod siya, maningkamot siya. Ang tanahan, nagsige na malangog kanta-kanta. Iya pa bang kuan? Iya pa nagipaningkamot pagpangita. Kanang iyang pagkanta-kanta, gipangita pa na niya kuan makaapo siya. Total tabangan man nato siya. Dili man nato siya pasagdan anang kuan kung magminyo na siya, kung maningkamot lang siya. Unya, naasa di kay ikatampo. Ikaw, wa di ay. Ako na. Asa ka magkuno kwarta sa Lord? Ay, sus. Naidagang yuta, deskeled, pamaligya ta na. Hello, mihaw eh. O kay ngano? Ha? Kay ngano man? Dili na mahalin. Mahalin bitaw. Unya, at waaday ko na. Ha? Dili din na ato? Hello, mihaw eh. Gahal-hal ka man lang. Asa kay do? Mama, sa Osborne, manin mo yung mga ako ang taon. So, Ido, kadang congressman ni Ido. Ay, isa man? Mamisita ako, ma. Mamisita Ay, ko, bilin, ma. mamisita ka? Ha? Oo, Wa mamisita. ka mauawan ang imong gisulob? Dili ka mauawan na? Ang anong buwa man, ma, ha? Awa man lagi, wala ko ilay sinina parlakaw. Kanina man lang, biyo, saon mga ni. Bibi, hubua. Hubua sa nakadiot, kaya ako nang labhan. Ha? Nayo? Basig, Hubua na. ay, mama, basig, unya pa kumugikan man, o, basig, madugay pa na, ma. Ay, ako'y bahala. Be. Da. Ihatag na natin sina. Darang mong sinina o nga akong gilabhan. Nalapamisita na dito. Wow, pumuputi-puti tap na gyud ang Pasko sa puti na kung sinina, ma. Oo, unsa man di ay. Sa tabang ka na sa Surf Cherry Blossom Powder. Instant mo paputi o paspas pa. As in, fast as 2 minutes. Ha? Instant puti na at instant bango pa. Wow, murag, bago akong sinina, ma. Salamat, ma. Salamat sa Surf. Simpleng butang lang ang akong gibuhat na. Unta makahatag nagkahayag ni mo. Labi na kay nagsingabot ng Pasko o hapit na sad ang kasal ni mo. Ay, kabala ka, ma. Daghan ba tag Pasko nga sa ulogon? Kauban sa imong mga apo. Ug ingnon po nako sa bilin nga dapat sore powder ang gamitin niya. Aron pumuputi-puti tap ang mga sinina sa among pamilya pohon. Yes, anak. O siguradong mamahimong wais mamusap ang imong asawa. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, ato na ko, ha? O, sige anak. Ha? Kumbate lang yun ha. Kung dili mada sa santong dasalan, hala, daanin mo sa santong paspasan. Usap na sa itong paspasan, ma. Kuan ba? Paspasan ba? Ha? Gamitin fast forward. Ha? Bungot si Itoy. Uy, milagro ni pakita ka na ako. Ha? Day, pasensya na taon ka. Aning mga few days taon. Busy ka ikaw taon ang tumahigayon. Ay nalanta edi uy. Murag miyembro sa tingali kas mga boteros buritonos. Sobra. Mga tao nga Scientific na Scientific name na. Probidas. Butbuton, buriton. Usa ka ana nila. Dili sa taon kayo na ana taon nila, oy. Og dili pa. Nganong karon na makanipakita na ako be. O manggali ka mo chat og asa na ka? Murag og buang na nagsige huwat-huwat nimo. Ingon ba ka nga imo kong kuhaon pirmi sa akong gitrabahoan. Oh. Kunya dito wa ka mo pakita na ako. Butbuton ikas tanan. Chatan ka di ka mo reply, tawagan ka di ka mo tupag. Usahay di ka mo kontak.
Unsa gyud ay ka ide ha? Tanghaga ka magud kaayo. Ay, so, dili lagi day taon. Nari problema gamay. Problemang gamay. Sika lang yung problemang gamay. Wag na mo dako imong problema. Sa taon, bidan ni mo nilya day. Mahal kayo, tika. O gusto na gali ko mga asawa ni mo? Yang ano na unta man na. Di ko papuntaon ko budget taon para sa kasal gitaon na to. Saan na ako ni mo? Bot-bot. Oh, but-buto sa dili lagi na but-but. Aw, burit. Sa taon kanilya, Ay oy. na lang ta ide, oy. Kung gusto gid ka mga sawa na ko kani adto ra. Pero karon, radyo kag magician. Now you see, now you don't. Binis Bulgara. Mao cute. Pariha mo. Bida, day. Aron di kam to nga seryoso ko no. Karon dayon. Kuyo ko sinyo abi. Paila-ila ko si mga amahan. Magkikatubang ko niya. Makikatubang ka? Ha, di ka kamukaka. Inikakita na sa akong amahan. Tingalig mo ka. Sas. Wa pa ba ka makaila kung unsa nga akong amahan, Sa Eddie? kinsa pa na siya taon nilya. Ako na tubangon. Tungod galang nimo. Bisan og magkahulugan na sa akong kamatayon. Tubangon ko na siya. Para lang ako ipamatuod nimo. Tinuod akong gugma diya nimo. Mao ba, bantay ha? Sige, kuyog taron. Tana, ali na. Ha? Karon mo ato ta sinyo day? Ay, dili. Di. Adlo ka no? Adlo ko taon. Porbida. Tana. Dali mo sa dugayan pa mo na to. Dali. Ay, ayaw ko biraha. Ay, Uy. paglingilangayan. Tuot ng papan mo. Dali na. Dili, agi. Sa dili lagi. Ikaw din hadlok, no? Wa ko mahadlok. Panyano may mo makadili lagi. Ingon ko, dili lagi. Di ta diha mo agi, kay dili na mo agi anan diha. Putsay trip ko eh. Dad, ako bisita, si Eddie. Palingkuran ang bisita ni mo. Lingkod di. Salamat. Igabiga magado. Giubog ka. Kawawa, sir. Gilok lang ko tutunlan. Ikaw mo'y uyab sa kong anak. Yes, sir. Oo, sir. Sana, nagkuha sa pistola. Ginoo ko. Naibaw ka. Naibaw ka do. Kining armas biyan ako. Bag-o ba ni? Kausapan ni Buto, ha? Kausapan ni nagkapusel, pero wala lang maigo. Ha? Ganyan to, may nanguyab sa kong anak. Usa ka turko. Utahan. Ug kay amahan man ko siyang uyab. Isaaran ko niya, hatagan ko niya 1 million. Ano kayo 1 million ay? Pero bisan o kitagahan ko niya 1 million. Pinaglagot ko. Akong gipusil. Nabaog kag nanong akong gipusil. O, ano ba, sir? Akong gipusil, tungod kay naglagot ko, nagitagahan ko niya 1 million. Oo, anong naglagot man ka, sir, nga? Ang uban galing, lipay mo ng 1 million. Oh, ikaw malipay. O kitsa may di maglagot na. Ya ang 1 million niya nga iyang gisaan nga ihatag nako. Gidata-data mas kagwan. Ha? Hanggaw truko ha. Di adlaw-adlaw mo kog 20 pesos. Aha. Ah, kano sa baga na kung mahimong 1 million na makuha na no? Mao nga tungod sa akong galagot gipos sila ko. Bang! Okay. Swerte wa maigo. Kiyawan ako eh. Mga pasalamat siya. Kay di pa kay ko ha, nitining mo gamit og armas. Nindot lagi kag pistola siya, no? Nindot, no? Oh, proteksyon ni sa akong kagalingon ug sa akong anak. May lisensya na, sir? Ay, wag ko'y pakya ng lisensya. Ang ako nga doon ako'y magamit kung gikinahanglan. Sir, kung ano, delikado kay nang magdakag lisensya niya, way permit. Ay, di sa magdakag pistola nga way lisensya. O ka na bang permit to carry ba? O, sa ogun sa pa na diha. Wag mo maginahanglan na do. Ha? Way lisensya ning ako. Kay proteksyon ni sa akong anak. Ikaw, saan ka? Magkapanalipod ka sa akong anak. Ah. Ha? Ug kung sa mahitabo, dapat trabaho ni mo. Pulis ko, sir. Ha? Gahapon, daghan kay ko gidakop ng mga tao nga dunay armas nga way lisensya. Ah. Kanay sakto! Kanay sakto! Angay gid ka sa akong anak, no? Puro kag si Anhing Tigili Dilma. Pag-istorya mo ngayo, ha? Ay, kaigog! Kung gusto ka, ani katog? Ha? Dahigaan na, ato katog sa akong kwarto. Naku mo tong katri, ha? King size mo to. Diba, nakakauna ka? Hoy! Nila, pakananin bisita mo na. Kay luspan na kayo. Hawa pa na kayo linigaon. Pakanlan, eh! Recorded by X Thunder Gaming. Tinuod ka, pulis ka? Ano, hindi, asit ra ko. Pero apply ko pagka-polis. Luwa tra taon ko sa kumbakir. May sa kamo diskarte da. Nahadlok si daddy. Pero, hoy,
Nisaad ka na ko nga imo kong pakaslan ha. Dili pa kayo na madayon edi. Ano lang yun pagdahom nga makigulit ako nimo. Makigbuwag na gid ko nimo. Karong Disyembre ang gusto na ko magpakasalta. Pero, double celebration ha. Dapa mas ko ba? Pero siguro agad ha. Di na gina mapalpak. Mapalpak pa gani na o di na sad madayon ng kasala ay nagid pakita pa nako kay makigbuwag na ko nimo. Di lagi day, promise na ako. Bisan no sa may tabo. Mangayos akong tabang ni Sir Aldong Gugalbot. Matabang mo to. Barkada mo na sila si Joel Binsi mo tabang to. Madayo lagi ni kasal na to. Makatigom na ko anong mga pitsada eh. Klaro na kayo na. Ako nang isa di mo. Dili ko gusto mabadsyat akong hinigog mga taon. Mga ako sa gisaran nga anang mga pitsas Disyembre mapakasal mi by hook or by crook. Unya, sa diyang misod ang buwan sa Disyembre ug numeron lang sa adlaw nga amo gipaabot para sa among kasal. Wa ko magdahom nga. Ide! Pagdali si Papa ni mo, Ide! Oy, nung sa bros mama, murgil lakman. Ato na ko. Ano sa ka? Ide, si Papa ni mo. Ano lagi na sa bros papa? Wala maglihot. Akong gipukaw. Di man gyud mo mata. Unya akong gikuan paminaw ang iyang heart. Wa man jud mo tigidig oy. Patay na magidi imong ama. Usa! Giorong si papa! Pa! Mao ni ako problema ron kay kwarta taong giandam na ako para sa mong kasal. Nagamit ako sa lubong taong papa nya habit ra ba taon na mong kasal. Saon man ako? Mura di gyud dayon na mong kasal ni. Kayo ano mo koy kwarta? Sa may akong buhaton ni saan ra ba ko nila ang pakasal bi Disyembre? Unya siya sad ni saan ga og di ba dayon na mong kasal makigbuwag diyan ako. Usa may akong buhaton taon ani. Usa man kong kamoy pasultiyon. Idi. Problema na matay panot ng pagkwarta niya gusto dili makasabot ang babae or ang binuhat kung unsa ang makasakit o makalipay sa iyahang hinigugma. Makasabot siya. Doon naman sa ikasal nga way bayad. Oh. Abisan si Kunsihal Jewel Ponce bang dito sa Cebu nga, doon na sila yung mga kasal nga way bayad. Mas wedding Kana bang sila? mas wedding? Nga si Kunsihal ba o pa mo kuan sa mga sakyanan dito, asa ni ihatod ang mga kaslunon. Okay ra na, way problema. Kana Ana na lang dong. kuha na siya kanang mahimo ang gisponsoran ng konsehal pero Oo. simbahan mismo doon na sila kalihukan once a year nga wala gyoy bayad. Mas wedding. Sa ako nang gingon ang imong hinigug mga babae nga makigbuwag paminawa ko no yang simbaha ang yang gibati. Dai niya ako sa kalisdanan, niya ako sa kagulanan, niya ako sa soliran. Namatay akong papa, namatay ang akong pangandoy, nahorot akong kwarta usa man to ani. Kadagan mang kanang nahitabuglet nga namatay. Nadayon jud ang kasal. Nadayon jud ang kasal kay Nabitaw da inana ba namatay. Nadayon ang kasal, gidungan sa lubong, kasal sila. Kasal. Lain kayo nagkatawa ang uban-uban nagsila. pero paminaw sa gulyat pananglitan og kanang happy na lang kasal sa ato pa nakabayad na siguro sila sa pagparehistro sa simbahan o sa munisipyo. Maparehistro pa sila kay Disyembre pa man parehistro niya unsa na magpatawag ina na ba di ba? Tawag rehistro tanan nya. Bao lagi ang iyatang gastuhon nga kwarta nagamit pagkamatay siyang papa. Ang akong final yun ani Sir Ede. Explikari imong hinigug mga maunay niya sa tabo. Pananglitan og dili siya muuyon nimo og magkigbulag sa nimo. Sagdahi kay nga no dili man tinuod ng gugmay ang gibati. Mao na, may siya rin nagsayaw. Dili na tinuod gugmay ang gibati. Oy, kay Dali sa mga sawa. gusto siya magpagwapag doon siya. Pagtingin siyang sa iyang bridal gown, pagtingin niya. Yung bara, galisod og ginhawa kay bagong namat yan, yung wapay kwarta, tagaliog pang utang. Pabitan mga, pero tingbong gahas kasal, hindi ko mas kasal mag-away, pati nakuha adik utang. Tinoda. Utang. Oo. Baligyan na utang uban. Di, maglalis, kita mo bayad, nga bana ba, o asawa, pati nakuha sa utang. Yang nga,
Pati bugas kasal, bungas hitay, dagang nga hubog, gaaway pa, nagdinugabay pang uban. Ako magbayad ko sa utang, uloray. Hindi katulong namatay mo ba yun? Oo, mong naman tayo kung, ha? Ang nabatay lagi ko na ba yung bayaran? Ano ba yung mo? Saan mo anak, be? Sa ako naging unag obserbahi, ug tinuod ba na gugma kani mong uyab. Kay kung tinuod ang gugma niyang gibati, ang iyang kalipay ug ang imong kalipay mag-uyon. Kung malipayon ka, malipay niya. Apan kung magsubukan siya rin malipay, dili na tinuod ang gugma eh. Itidol ko ma. Hindi na tinarugma. Pero imo pala doon si Julie. Pero, Morty- Pero tinuod siguro na ba mo, kay magpakasal man. Di may mo di tinuod. Ang gusto lang yung babae nga makasal na sila. Mao gina. O yan, sama Tinuod nga gid ang ano gugma. man yun sa makigbuhog, di madayon. Pero imo na istoryahan, kay makigbuwag og di ba dayon nilang kasal kay excited sa kay babae nga makasal sila. Istoryahin na lang na dong, de ang imong asawa, Mao na, imong mao na uyab. kung kingon lagi. Istoryahin lang. Oo, istoryahin. Isra ihungong idong dia padung ig mais naon na do. Ang ako nabati ang utog tinuon pa. Manman. Sa pati. Akong giingnan nga, aros amo magpakasal. Ah. Ano sabi? Way kasal mo way kasal. Way usok kasal. Way yan tubag. Uy, nahigog makasal na ako. No? Salamat mo talaga tituloman mo. Kun ako ang puzzle tihon. RMN